Mibati og tumang kasubo ug nag-alintabong nga kasuko si Cebu Governor Pam Baricuatro sa gidangatan sa 12 anyos nga si Crystal Joy Abarquez sa Dakbayan sa Toledo. Gihulagway sa gobernadora ang dili matukib nga kasakit nga gibati sa biktima dihang wa pa siya pasipad-i ug ang kasakit karon nga gibati sa pamilya sa bata. Gilambigit ni Governor Baricuatro ang niluog nga pagpatay sa bata ngadto sa posibleng paggamit sa iligal nga drogas sa mihimo sa krimen. Gimanduan sa gobernadora ang Cebu Police Provincial Office sa pag-imbestigar sa nahitabo ug pahugtan pa ang pagbukod sa mga nalambigit sa iligal nga drogas. Sanglit mao kini ang hinungdan sa nahitabong krimen matud sa gobernadora. Mipadangat sa iyang pahasubo ang gobernadora sa pamilya sa biktima. Nasayran nga nadakpa na ang lalaking gituhuang responsable sa maong krimen. I don't know. It's really sad when you lose a child. It's unbearable, and I don't know how I can even comfort them, knowing that losing a child is the worst thing that could ever happen to a person. Good, lisod kaayo. But I will have it investigated. Good. That's why I'm on my way out because I want to talk to PNP regarding this.